Kung si Maria wala pa himoas Ginoo, murag hangtod karon padayon ra gyud tang magpuyo sa impyerno. Lingiay mong tupad. Ingna, ganahan ka maimpyerno? Ha? Ganahan ka? Why ganahag impyerno eh? O nganong na impyerno man ta? Tungod sa sala ni Eva og ni Adan. Si Eva mo starring kay siya may unang gi duol sa bitin. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang lalaki nadahig lang sa babae kay si Eva mo'y unang giduol sa bitin. Nganong una mang giduol sa bitin si Eva? Nahibaw mo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Kay kani manggong tentasyon magsugod gini sa pagbati. Kaning mga babae, emosyonal manggod kay mo. Emosyonal ba? Nya kanang emosyon mao gid na dayoy targeton si Yawa. Nyag maigo ng emosyon, mawa man ni ang gitawag nato og rationality. Kaning atong panghuna-huna. Oy, dali kaning mabanlas sa emosyon. Carried by emotion. Mo nang daghan kay mga summa cum laude na buntisan lag driver sa balhabal usahay. Ngano man, ngano ka bright nimo, wa ka maghuna-huna. Ah, nadaog yung emosyon. Pare, na biktima lang og labandira. Ana. Obispo, na biktima lag youth leader. Ana. Manager, na biktima lag sekretary. Di ba? Sige, lingay mong tupad, ingna, wa pa ka mabiktima? Inaw pa? Oh, so, emosyon. Ngano man ang amahan o ang inahan magsige na magpangasaba sa ilang anak kay naglagot, wa na makahuna-huna na kana ilan ang anak. Nganong magsige na magpangaway ang asawa sa iyang bana? Kay naglagot, wa na kahuna-huna nga mao day na iyang gisaaran sa kasakit og sa kalipay. Ana na. Nakaron, nganong ang laki nadama sa babae? Kay ang laki saman huyang kaayo basta babae na maoy muduol. Ang among strength malumoy gyud mi basta babae na. O ana. O nang ay gyud mong kumpiyansa. Way hari, way emperador. Hasta gani si sa to si Samson, porti man tong kusgana, gibuntog yung Delilah. Nalumoy ang kusog ni Samson pilding Delilah. O nang kining babae makatintal gid nimo na ang yawa anha gyud musugod og tintal sa babae. Karon gihimo si Maria, gipanalipdan sa sala sama ni Eva nga gihimos Ginoo nga way buling sa sala, gihimo sad si Maria. Pamasin nga si Maria makabuntog sa yawa. Nakabuntog bas Maria o wa? Nakabuntog. Ang iyang immaculate state iyang na-preserve. Si Eva, ang iyang immaculate state wa ma-preserve. Unsa may gigamit ni Maria sa pagbuntog sa yawa sa dihang nagsige nag-atake niyang yawa? Mga tulo lang sad kabutang ang akong hisgutan. Una, si Maria mipili, mi desisyon nga magpakasulugoon sa Ginoo. Mo nang niingon siya dinhi sa atong ebanghelyo, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Ikaduha, si Maria gidaig niya ang tanang gibuhat sa Dios. Ang tanang gibuhat sa Dios, magamay man o madako, iyang gidaig. Gani Iyang gihinganlan og naghimo kanakog dagko mga butang ang akong Ginoo. Ikatulo, gipaambit ni Maria ang mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo niya. Wa siya magdinaw. Ana. Unsa to'y una? Uy. Nangatog mo diha. Unsa to'y unang gihimo ni Maria? Nagpakasulugoon sa Dios. Ikaduha, huy, nang harian na musbitin diha. Iyang gidaig ang tanang gibuhat sa Dios. Ikatulo, gipaambit niya ang tanang maayo nga gihatag sa Dios kaniya. Mo ni kita dili ta immaculately conceived. Wa ta gipanamkon nga way sala. Pulos ta naigo sa original sin. Apan tungod kay nakabuntog man si Maria og si Jesus, nigawas ang sakramento, kaning sakramento nga makalimpyo sa mga sala, bunyag, kumpisal o kaning hilog sa minatay. Mao man ay tulo ka sakramento nga makawagtang og sala: bunyag, kumpisal og hilog. Oh, mao na ha, timan-i gid na. Kung mudawat ta aning tulo, makasinati sa taog gitawag og restored immaculate state. Kana bang sa manang restored na, sa to nang restored, sabi ni saya giuli, gipahuli, giayo nga kalimpyo sa kalag. Unya ang nakanindot pagyod kay gihigugma man tas Ginoo, matud pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, gipili nas Ginoong daan nga kitang tanan maway sala atubangan sa Dios pinaagi ni Kristo. So kaning atong pag-restore sa atong immaculate state, pwede ni natong balik-balikon indefinite times. Way limit ang atong pagsigi og restore. Mao man ang uban mayon, ha, kita pader makasa man kita pader restore. Para gud ana imong ligid sa imong sakyanan og muhiyos, unsa may buhaton? Ha? Ipaayo dayon, paliti dayong bag-o. Ug di na madag-ayo. Sige magay mo restore anang inyong kilay, sige magay mo restore anang inyong ngabil, kanang inyong mga pilok, inyong magay nang i-restore, kana na bang kalag ang di nato i-restore? Mao bitan na kanang nagpuyo-puyo. Ngano man gyud mo padayon sa pagpuyo-puyo? Restore your virginity, your immaculate state. Pangumpisal, pagpakasal, gamita dayong sakramento. Ana, restore ba? Nakaron, inig ka-restore na sa atong immaculate state, puy-an dayon nato ang kadtong tulo nga gibuhat ni Maria, magsigi sad tag renew sa atong commitment. Unsa tong tulo? Sulugoon sa Ginoo. Daygon ang tanang buhat sa Ginoo. Ipaambit ang tanang buhat or mga maayong butang nga hinatag sa Ginoo. Ato na sa nang ibalik. Pananglitan ron. Sa una, magsige kag ingos Ginoo, "Ginoo, tabangi taon ko. Ginoo, usba taon ni akong bana. Ginoo, palampusa in taon ni akong anak. Ginoo, ayuha in taon ko ani akong sakit. Ginoo, maka-abroad unta ko." Unsa man na, nagpakasulugoon ka o nanugo? Nanugo ka, ilisi na na. Ingna na, "Ginoo, matuman ang imong pagbuot," unsaon man gyud. Wa man gyud kuroy pagkaon, matuman ang imong pagbuot. "Ginoo, matuman ang imong pagbuot, nangabit man gini akong bana, ako gining himuong bana, matuman ang imong pagbuot." Nisuyop naman ni akong anak, matuman ang imong pagbuot. Magpabilin kong buutan nga inahan ug amahan sa among sigag mata nga anak. May na ba? Ginoo, ni ana man ni akong sakit, matuman ang imong pagbuot. Di naman jud ko katikang og hagdanan nga ditso-ditso, tukod naman gyud to the max, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud, Lord, nga ni uban naman gini akong buhok, di ko ni kuluran, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud, Lord, ni katag naman ni, ninipis naman ni akong kilay, di ko ni badlisan, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud, Lord, lago man gyud kog naong, di ko ni papution, matuman ang imong pagbuot. Ako, Lord, laki man gyud ko. Ang ako ramang pagbati nga murag babae, matuman ang imong pagbuot, magpakalaki gyud ko. Ako, Lord, babae gyud ko. Bisan ang akong pagbati murag laki, matuman ang imong pagbuot, magpakababae na gyud ko. Ako, Lord, pari gyud ko. Bisan ang akong pagbati murag ulitaw. Unsa man? Matuman ang imong pagbuot. Ako, Lord, pobre ko. Pero naa bi ako'y 100, ikapalit pa man ginig slot, matuman ang imong pagbuot. O naa man tay slot nga tag 100. Naa gyud taroy bag-ong slot, kadtong Santo Niños, unsa to? Healing gifts. Oh, di ba? Para na sa na karong December o January, matuman ang imong pagbuot. Dili kay magsigig diktar sa Ginoo. Ana, nana, tuma na. Awa na. Maglisod ng yawag sud og balik. Ang sunod, dayga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. Matod pa ni Maria, ang akong kalag nagdayeg sa Ginoo. Mao nang nalipay ang akong espiritu. Sige yung daig. Yeah. Lingi ay mong tupad. Ing na nagpasalamat ka nga buhi pa ko. Ing na kono. Ing na nagpasalamat ka sa Ginoo nga buhi pa ko. Kay kana ba yang imong tupad? Binuhat biya nas Ginoo. Binuhat nas Ginoo eh. Kanang tupad nimo. Dayga ang Ginoo nga buhi pa na. Kita usahay ato mang patyon. Daghan kayrong mga babae, ang ilang anak napas ilang tiyan, bisag nagmabdos na sila, i-abort. Di na makadaig ang mga babae o mga lalaki nga kanang ilang sperm cell o egg cell mahimo ng bag-ong tao, alihan lag kondom, ilabay basurahan, butangan lag IUD, inuman lang og pills. Di na gani kadaig ang mga babae nga ang ilang fallopian tube agianan diay nas kinabuhi nga magbag-os kalibutan, putlo na lang nga way batasan. Nda. Tanawan ang ato mga leaders sa simbahan. Siging away hasta Santo Papa atakihon, di na gani maminaw kay sila gyud matuman. Sila ra gyud angay daygon. Ato sa mga political leaders, sa una, unity team, karon away to the max, impeachment to the max. Ngano man, kay nalimot na tang ang nagbuhat aning tanan ang Ginoo. Pagdaog nilag eleksyon, simba dayon. Sa wapay eleksyon, halagyon paampo ngadtos mga religious groups. Karon gipanglutos na ang religious groups. Wa na muday. Mao nang magubot na ta nisod na sangyawa. Ana na. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsige pagyugdaig sa Ginoo tungod sa ilang bana, taas ang kamot. Ano bang magsigig pasalamat sa Ginoo? Salamat, Lord, akong bana, buhi pa. Sige na, mga asawa. Adigin mo, hala mo diya. May ratag, mamatay na inyo mga bana. Ngayon, sibako. Ay, dahil lagi Ginoo. Ah, ito na, ioswabe. Repeat. Mga asawa, kinsa dinhi ang nagpasalamat sa Ginoo nga buhi pa inyong bana, taas kamot. Itaas. Ah, very good. Mo na gitawag og restored immaculate. Ay aritas mga bana be, mga bana, kinsa ninyo sa kasing-kasing gid ha nga nagdayeg gyud Ginoo, Lord, daygon jud ka kay naa ko'y asawa unya buhi pa. Taas ang kamot. Natanawa dali kay nipaisa ang mga bana. Ah, oh, na siya. Kinsa ninyo'y nagsigig dayeg sa Ginoo nga ang pari na maligya pag yung slot? Taas ang kamot. Taas ang kamot. Ay, ay, ay. Oh na ang atong slot karon. Oh, SBF daghan pa biya kay ni tag 500, 14,530 pa kabuok. Ang atong is si TUMM 3,184 pa. Nya ang atong bag-o nga Santo Niños Healing Gifts, kuan pa kana na ang 40,000. Dayga ang Ginoo, dili imong kaugalingon, dili nang imong isig katawo. Dayga ang Ginoo tungod anang imong isig katawo. Ikatulo, ipaambit. Mao na nang akong giingon, share, share, share. And the more we share, the more we receive. Mao na'y paradigms Ginoo. Anha na diha ang yawa maglisod og balik. So karon i-restore nato ang atong immaculate state, mangumpisal ta. Mao bitaw karong gabi naa tay confession, naa sad tay recollection, restore. Unya inig ka-restore na sa imong immaculate kay human na kag kumpisal, praktisa dayon tong tulo. Pagpakasulugoon sa Ginoo, dayga ang tanang binuhat sa Ginoo ug pasalamati siya, ug ipaambit kanang tanan nga gihatag sa Ginoo kanimo. Si Maria, hasta ang iyang anak iyang gipaambit, iyang gipapatay, wa siya mobabag sa paglansang sa krus sa iyang anak. Tanan gyud, tanan gipaambit. Hangtod karon ang mahal nga Birhen gasigi pagyapog pakita dinhis kalibutan pinaagis mga apparitions niya kay gusto pagid siyang mopaambit nato sa mga grasya nga naa niya kay puno man siya sa grasya, iya ginang ipaambit. Last na lang, lingi sa imong tupad, ingna, "Pwede na nakong ipaambit ang among balay nimo." Ingna na, "Among balay pwede na nako ipaambit nimo." Ana kay sus, daw kay tani atong balay, daw gyud kay tas tanan ana ipaambit na na.